Vlog. Bagong adlaw, UICM. UICM 11:52. Cebu Province-wide. Now broadcasting at the four corners of the globe through www.uicmcebu.com. Okay mga higala, ang atong takna alas 6 sa kahaponon. Well, welcome din sa atong programa Jesus is our hope. Bisan din sa Pilipinas ngadto na sa mga naglaing-laing nasod sa libutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sa karong panahon kaniining higayuna, maginusara kita karon dinhi sa atong programa tungod kay si Brother Libby tuwa didto sa Bohol. Unya si Brother Isaw pod tuwa sa tuay naay namatay nya gikinahanglan sa tagtungod. Dili man Adventist ang namatay pero ang tagtungod nanginahanglan nga matagaan sila og panahon. So sa pagkakaron kita mag-inusara dinhi sa ato nga programa. Apan sa dili pa mga kaigsunan magampo usa kita. Among dalang panan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Niining taknaa sa kagabhion o Dios sa gihapon kami magapasalamat kanimo. Niining kahigayunan sa pagsulti sa mga pulong sa kamatuoran nga padayon pang ikasabo dinhis kahanginan. Panalangin ni ang tanang mga tao nga nagsunod sa pagpaminaw niini nga programa o pinaagi sa influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan o mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran. Daghang salamat sa imong pagtubag o paghatag, pagpatalinghog sa among mga pagampo. Pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa sa gihapon, welcome dinhi sa ato nga programa. Doon nalay changes sa atong format. Ayingon ana magina ang panahon usahay, no? Dili magyud maato apan sagdilang atong padayunan nga sa gihapon mapadayon kining programa sa kahanginan. Sa dili pa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Sir, maayong udto. Sa tinuod lang akong nabati ang inyong offer nga kinsa ang nagkinahanglan og Bible, mo text lang kay inyong ipadala sa LBC. Salamat sir, ako usakos nakadawat sa inyo og Bible. Pero sa tinuod lang dili nako makita didto nga nagsimba sa among lokal tungod kay lahi na pod ang pagtandog sa espiritu sa akong kinabuhi. Padayon ani nga programa, padayon mi nga maminaw si Eleuterio Diene Conterio diri sa among lugar ang inyong suki nga tigpaminaw. Okay, daghang salamat Brother Eleuterio, no? Diha sa una may kaila kong Eleuterio, patay na po din tao des kaduawan anak amahan ni Daddy Loloy Logitania. Okay, salamat Brother Eleuterio sa inyong pagpaminaw dinhi sa atong programa. Okay, ato paning basahon kun pananglitan sir. Mangayo kami og Biblia unsa may sunod namong buhaton. Ug maabot na dihang Biblia sa inyo ha, sunod nyo buhaton inyong basahon. Og unya kuan na mo, communicate la mo diri sa amo og dunay mga butang dili kaayo ninyo masintido aron sad nga makahatag mi og tabang sa inyo mahitungod sa inyong nabasa sa Biblia. Okay, niya tay basahon. Maayong hapon kaninyo dinha pastor. Ako raron kay wa man tay kauban, no? Okay. Maayong hapon kaninyo dinha pastor, kanunay mi nga nagsunod aning inyuhang programa.
kami na amin nabilong sa Maranatha born again. Unsa may inyo ha nga ay pangutana man sa diay ni. Sige dili lang usa nato ni kay pangutana man ni. Kaato lang niya ni nga tagaan og pagtagad. Okay. Kuya John, mo greet ko og happy listening kang Lolo. Lolo Mateo nga inyo na gyud pod nga suki nga tigpaminawan di pa siya dugay na minaw kuya gipalitan siya ni Papa og radyo unya kanunay na siyang naminaw sa inyo nga programa ingon niya makalingaw gyud kuno pamation tungod kay maayo nga pagkabatbat. Salamat sa pagbasa kuya si Nancy Dene. Okay, dengan salamat Sister Nancy sa inyong pagpaminaw sa programa niya. Kumusta ni lulo nimo, no? Salamat nga ang imo pud nga amahan nagpalit pud gipalitan og radyo si lolo nimo. Okay. Napatay basahon. Bra June, sa gihapon naminaw mi nagsunod mi sa inyong programa. Dili gyud di ay maayo Brad nga magsige lang gihapon ta og entertain sa mga tao nga ato nga kauban kaniadto sa bisyo. Kay duna man bitay nagpabautismo pero sige gihapon siya og pakigsuod sa kauban niya sa bisyo na dugay mudawat naman sa baso muinom naman pod hinoon mura man og nibalik siya sa daan niyang agianan. Salamat kaayo Brad. Okay, salamat pod ninyo dinha no. Unya sagdi lang ingon ana gyud na si Lucifer ni biya diha sa Ginoo. Naghimo og lain pong dalan. Og unya si Judas pod nibiya kang Kristo naghimo pod og lain nga dalan. Naagi tawo nga ingon na pero di bali na lang at least nga sawa pa moabot mahunusi siya iyang kinabuhi naka abot gid siya nga iyang nakita ang kahayag sa kamatuoran. Well, patay basahon. Sir, among ipang pangutana ni so dili lang usa tani kinaan naman tay gi kuan nga pangutana nga ato nga tubagon. Okay, ni patay basahon. John, maayong gabi sa inyo dinha. Kini nga programa dugay-dugay na gyud nga amo nabantayan nga gisunod namo kanunay. Unsa mang pangutana man gihapon ni sige ka ato lang unya ning ako ano kay naa naman tay gi kuan gipasidan-an nga tubagon nga pangutana. Okay, patay basahon. Maayong gabi kaninyo sir. Ako ra ron diri nag-inusara. Ako di ay nga i-greet og happy birthday si Ate Linda. Ate, happy birthday te. Hope nga ugmang adlaw te pakals gyud kay manganha gyud mi tanan diha te. Salamat sa pagbasa sir. Okay, salamat pod no. Nya happy birthday sa mag-birthday karon og sa mag-birthday ugma nga adlaw. Happy birthday o gikan diri sa Jesus is our hope. Okay, sama sa gihapon mga kaigsunan sa dili pa ta moadto sa pinaka-main portion sa atong programa mag-ampo usa kita. Mag-ampo ta higala. Dalang tanan og makagagahom nga Dios kaluya kini nga programa ug ang tanang nagapaminaw pasabta pinaagi sa gas ug giya sa Espiritu Santo gipangayo namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Well, mga igala, sa dili pa tayo adto sa paghatag o pagtubag sa pangutana ato usa ning tagaan og atensyon sa pagbasa nini ang mga atong mga pinalangga nga mga viewers no. Okay, sir, God bless sa tanan. Okay, unya gikan ni kan Jimwell Dikino Lalusis
ni ay kuan pod hard nga unya ay kamot pod nga nagpormag hard. Okay, niya patay atong tanawon atong basahon niya si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi Brother John ug sa mga kaigsunan nga naminaw karon. God bless. Okay, may gabiin nimo diha Brother Ronilo diha sa Saudi Arabia. No, maayong gabi sa tanang nagsunod sa atong programa diha Saudi. Niya si Anaklito Loserna Senior. Maayong gabi diha Brother John. Na ako diri sa Kamutis, diri sa akong inahan. Naminaw mi diri family Loserna. Salamat sa pagbasa. Okay, maayong gabi sa tanang mga taga-Kamutis nga nagsunod sa pagpaminaw karon sa atong programa. Well, at of this time, no, as of this time, wa patay kuan, wa patawa na kuan ato lang unya ning ikuan, ato lang unya ning isalot-salot sa pagbasa, no, ang itong mga pinalangga nga mga viewers. Well, mga higala, adto ta sa paghatag og atensyon ni ining pangutana ag ato ning hatagan og pagtagad, no, kining pangutana ang dugay-dugay naman sad ni pero sagdi lang kay nag-reply man sad siya nga nagpaabot raman mi, no. Sir, permimi namati sa inyo mag-ask ko unsa nga relihiyon maluwas ang tao. Salamat sir. Si Ricardo Francisco ni sa Purok Kitong. Okay, dagang salamat Brother Ricardo Francisco diha sa Purok Kitong. Hope nga okay lang mo diha. Unya, salamat sa inyong pagsunod kanunay dinhi sa ato nga programa. Akong balikan ni sa pagbasa. Sir, pirmimi namati sa inyo mag-ask ko unsa nga relihiyon maluwas ang tao. Salamat sir. Si Ricardo Francisco ni sa Purok Kitong. Okay, dagang kayong salamat Brother Ricardo Francisco. Ang tinuod paggasulti, wala gid mi ikatudlo sa inyo kung unsa nga relihiyon nga maluwas ang tao. Kay wa man ang Biblia nagtudlo niya na nga ang tao maluwas pinaagi sa relihiyon. Apan aduna mi ikatudlo ninyo o natong tanan nga ang tao maluwas, walay lain dili ang relihiyon kundili si Kristo. Ato na nga hinumduman. Kung doon na may inyong nadungog og nabati nga pasudlon mo, doon na bitay nag-text ako nga Brad, sikat na kay diri ang amo ang kuan relihiyon sa amo, daghan nang naminaw diri, daghan nang naminaw diri og sa amo nga sikat gani meaning nagpasikat. Unya ang tinuod paggasulti, dili pinaagi sa relihiyon ang pagsusi sa kamatuoran, dili pinaagi sa relihiyon ang paglaom nga maluwas ang tao, kundi pinaagi diha kang Kristo. Nga kun atong basahon ang Buhat kapitulo 4 versikulo 12, wala gilain nga ang tao maluwas kundi pinaagi dinha kang Kristo. Pamatian ninyo ni ang gipasabot dinhi sumala sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 15 kun unsay gisulti. Ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Mauna nga hilabihan ka klaro og katin-aw nga dili pinaagi sa relihiyon ang tao maluwas kundi pinaagi kang Kristo. Dimudo nga kami diri wala gid mi ikasulti o ikatudlo sa inyo nga relihiyon nga ang tao maluwas. Kay ang gitudlo dinhis bala ang kasulatan nga ang tao maluwas si Kristo. Akong balikan pagbasa, ug nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan. Tanaw ha, balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Busa ang kaluwasan dili pinaagi sa relihiyon kundi pinaagi sa pagtuo ngadto kang Kristo. Tandaan, adunay daghang mga tawo nga nangalagad karon
o daghang mga pundok nga nagtuo pod kang Kristo. Pero unsa man kini nga pagtuo nga gikinahanglan nga ikaluwas diha sao, pagtuo kang Kristo nga ikaluwas sa tao. Kay ang tao sumala sa atong gibasa matud pa og nga sukad sa imong pagkabata ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Timan-i nga ang balaang kasulatan makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Ug kun ang balaang kasulatan magatudlo sa kaluwasan pinaagis pagtuo kang Kristo, natural walay gitudlo dinhis kasulatan nga ang tao maluwas pinaagi sa relihiyon. Kung dili ang gitudlo sa balaang kasulatan nga ang tao maluwas sa iyang pagtuo diha kang Kristo. Karon unsa man kini nga pagtuo diha kang Kristo nga gikinahanglan sa usa ka tawo kay kung pagtuo lang ang hisgutan, bisan pa si Satanas dunay pagtuo. Sumala sa Santiago Kapitulo 2, versikulo 19. Kung atong tan-awon ug ang 20 nagingon, ikaw nagatuo nga ang Dios usara. Husto kaniana ngani ang yawa nagatuo man usab sa ingon apan siya nagapangurog. Kung atong tan-awon sa 20 nagingon, apan utawong kulang-kulang buot ka bang masayod nga walay kapuslanan ang pagtuo nga bulag sa binuhatan. Busa kung naa naman lang kay pagtuo, pero ang imong pagtuo nahibulag diha sa binuhatan, wala nay kapuslanan og ang gisulti sa sa Biblia kulang-kulang. Sumalas gitugutan sa Santiago 2:20. Apan utawong kulang-kulang, buot ka bang masayod nga walay kapuslanan ang pagtuo nga bulag sa binuhatan. Unsa man nga pagtuo ug unsa man nga binuhatan. Kung imong basahon sumala sa Roma Kapitulo 3 versikulo 31 nag-ingon, gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo, hinunoa wala gayod gipabarog hinuon nato ang kasuguan. Busa ang pagtuo ngadto kang Kristo mao na ang makaluwas sa tao, pero kanang pagtuo ba nga duna ang kasuguan, dili ng pagtuo nga manggawas na sa kasuguan. Kay ang gisulti pagtuo nga dunay kasuguan. Mao bitaw na nga ang gisgutan sumala sa Galacia Kapitulo 3 versikulo 24 nag-ingon, busa ang kasuguan na himong atong magtatagad og mag-aagak ngadto kang Kristo aron kita pangapantarungon diha sa pagtuo. Busa kung pagtuo na gani ang hisgutan niya wa nay kasuguan, kanang pagtuo dili na maoy gikinahanglan nga ikaluwas sa tao. Ang manluluwas si Kristo. Busa kinahanglan nga ang tao mutuo diha kang Kristo kanang pagtuo nga dunay kasuguan. Kay kung mabulag na gani ang atong binuhatan sa pagtuo, matud pas Biblia kulang-kulang. In other words, dunay diferensya, wala mainsakto. Ngano man kulang-kulang na. Munang daghang mga kulang-kulangon karon sa ilang pagtuo, pagpangalaga des Ginoo tungod kay wa na sila nagsunod sa kasuguan. So atong pahamugatan nga ang tao maluwas pinaagi kang Kristo ug dili pinaagi sa relihiyon. Sumala sa mga pamahayag sa Biblia. Usa sa mga kadaghan na nga among gihisgutan ni para gyud maklarify kini. Si San Pablo sa iyang pagkakabig sa kamatuoran, adunay daghang mga tao nga nakasabot sa kamatuoran ug nangakabig, apan aduna say daghang mga tao nga wala mahimuot og kining mga tao nga wala mahimuot sa iyang pagpangwali sa kamatuoran mo'y naghatod kaniya nga siya mabanlod ngadto sa bilangguan. So si Apostol Pablo na bilanggo siya dili tungod kay nagbuhat siya dautan, kung dili tungod kay iyang giwali ang pangalan ni Kristo. Og didto sa bilangguan mga kaigsunan, may usa ka katingalahan nga nahitabo. Din bisan pa magani si Silas ug si Pablo, ilang gisultian ang mga piniriso. Naibaw man gyud mo og unsa gyud kadaghang tao ang naa sa bilangguan. Tungod na usas na katabang nganong daghan ang mamuyo didto sa bilangguan, ang mga nakatabang kining mga nanagwali nga wala na ang kasuguan.
manggawas na tas kasuguan, dili na ta mosunod sa kasuguan. Tan-awa ng mga taong naa sa Muntinlupa, mga taong naa sa mga bilangguan, mga tao kana nga wa na magsunod sa kasuguan. Nganong ingon niini sila kay ang usas mabasol niini mga tao kunuhay nga dunay pagtuo nangalaga diha sa Ginoo, pero ang tao ilan nagitudluan sa pagsupak sa sugo sa Dios. Maunay hinungdan nga labyan daghana didto sa mga Muntinlupa o dinha sa kulungan, mga tao kining wa magsunod sa kasuguan. Karon sa pagkabilanggo ni San Pablo o ni Silas, giwalihan nila ang mga binilanggo. Sa laktod pagkasulti, binilanggo man tuod sila, pero ang pulong sa Dios, ang kahayag sa kamatuoran, wala mabilanggo diha kanila, kundili napaabot ngadto kanila pinaagi sa pagwali ni Apostol Pablo o ni Silas. Og unya ni anang pagkagabii, makita nimo usa unta sa mga kahigayunan sa tanang mga binilanggo nga sila makalayas manggawas tungod kay naabli man ang mga pultahan. Kay nganuman mitungha ang manlulunda, ug sa pagtungha sa manlulunda nangaabli ang tanang mga pultahan sa bilangguan. Og niadtong panahon na unta kahigayunan na nga sila mukagawas na ang mga binalanggo. Pero gipili nila ang pagpabilin dito sulod sa bilangguan aron ilang mapadayon pagsulti ang mga pulong sa kamatuoran. Mga kaigsunan na sayod ko, sa mangitngit ninyo nga mga pagsabot og salabutan sa inyong pagpatalinghog sa pulong sa Dios, nangaabli ang inyong mga salabutan, inyong nahibaluan ang kamatuoran, ug nga tungod niya na ayaw ninyo usiki ang panahon, kay ang panahon talitapos na ug nakadaga-kaduol na ang pagbalik ni Kristo. Well, balik ta mga kaigsunan. Ni anang pagkakadlaw na, ug niya inunta ang jail guard di mikuan na siya, may inspeksyon na, may suroy na, ug didto iyang nakaplagan ang tanang mga pultahan sa silda nga abli na. Sa laktod nga pagkasulti, morning pagkamadali-dalion pod sa huna-huna sa tao, gihuna-huna niyang nakalayas na ang tanang mga binilanggo. Nasayod mo nga diha sa bilangguan, adunay nagkalain-lain nga mga kaso. Dunay kaso nga nadakpan siya nga nagsimhot siya sa aso sa demonyo, kanang giingon nila rong syabo. Duna po'y kaso nga namaligya siya syabo. Unya duna po'y kaso nga rape, dunay kaso nga pagpatay, ug unya dunay kaso sa pagpangawat ug daghan pa nga mga salaod, ug wa magpariha ang kaso o sala nahimo sa mga taong naasulod sa kulungan, pero nahiusa sila didto sa kulungan sa ilang mga kasalanan. Ug kasagaran ni ining mga tawana, mga tao nga wala magsunod sa kasuguan, ug mga tao kining winalihan gisultian sa mga tao nga wa nay pagsunod sa kasuguan, kay mugawas nagkunukas kasuguan. Ug unya ang nagtuo ang jail guard nga wa nagyod nakapanglakaw na, nakapanggawas na. Apan sa diha nga ang maong jail guard milanit siya sa iyang espada, kay niadtong panahon na wa pa man lagi maimbento ang 45, ang 357, wala pa maimbento ana, o unsa pa na nga mga armas diha. Unya sa unang panahon wala pa po'y armas nga ikabutang diha sa simbahan, wala pa po'y mga naa nagsimbahan sa simbahan nga designated nga pwede rang mopatay og tao, kay naay mga gipang-isyu nga mga armas. Kay niadtong panahon na wa pa man ni maimbento ning mga armasa, kay mga gitawag og deadly weapon sa una, mao man to ang espada, bangkaw, pana o whatever nga mga kuan diya hinigiban apan wala pay mubuto. Ug unya ang maong jail guard milanit siya sa iyang espada, apan gisinggitan siya ni Pablo nga ayaw pagbuhati og dautan ang imong kaugalingon, di araming tanan og walay nang gawas kanamo. Ug unya niya kung imong tan-aon sumala sa buhat 17:28 unya ngadto 31 ingon niini, apan si Pablo misinggit kaniya sa makusog nga tingog nga nagingon,
ayaw buhatig daotan ang imong kaugalingon kay ania ra kaming tanan. Meaning nga intact ang tanang mga binlanggo og wala gyoy ng layas. Unya nag-ingon dinhi, unya siya nangayog suga og milayat paingon sa sulod og mihapa nga nagkurog sa atubangan ni Pablo og ni Silas. So kung imong tan-awon, mao gini ang nahimong taras nila sa una nga muhapa sila. Unya kana bang og sa kuan pa musaludo gyud, nagkurog siya. Aduna siya bay inunta unsa kaha nga pagkurog niya, kahadlok o unsa kay iyang gibati nadtong panahona, pero ingon ini ang gisaysay sa Biblia. Sa 30 atong basahon ingon, og iyang gidala siya sa gawas og miingon kanila. Tanawa ha, gidala sa Gilgad si Pablo og si Silas didto sa gawas og miingon kanila, mga igsoon, mga senyores, unsay kinahanglang buhaton ko aron maluwas ako. Mao ni ang usa sa mga butang unta nga inyo nga hunahunaon og pamalandungon kung unsa ang mga butang ba nga inyong pagbuhaton aron mo maluwas. Ang pangutana dinhi mga senyores, unsay maayong buhaton ko aron maluwas ako? Og kaniya mitubag sila nga nag-ingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus og maluwas ikaw ug ang imong panimalay. Timan-i mga kaigsunan nga unsa ka mahinungdanon gyud ang imong pagtuo diha kang Kristo. Tanawa lang ha, pero ngano man gyud nga di man tuohan si Kristo. Karon usas mga butang nga wa tuhoe nga si Kristo Dios, di na hinon na ikatingala og ikahibulong kay nasulat naman na nga daan. Pero ang ilang gitubag, tumuo ka kang Kristo, maluwas ka og ang imong panimalay. Sa laktod pagkasulti, wala i-introduce ni Silas og ni Pablo nga ang tao maluwas siya pinaagi sa relihiyon, kundili ang ilang gitudlo nga ang tao maluwas pinaagi diha sa pagtuo kang Kristo. Karon mituo ka ba kang Kristo? Ug kung mituo ka kang Kristo, kumusta man ka ng imong pagtuo diha kang Kristo? Doon na ba'y kasuguan? Kay kung wala gani, dili na pagtuo, kundi pagpatuo-tuo. Kay kung imong balik atong balikan ragod ning gisgutan sumala sa Galacia 3:24, nagingon busa ang kasuguan na himong atong magtatagad og mag-aagak ngadto kang Kristo aron kita pakamatarungon diha sa pagtuo. Busa pinaagi sa pagtuo kang Kristo ang tao maluwas. Pinaagi kang Kristo ang tao maluwas. Nga kun ato ganing tan-awon, ang hinungdan manggod nga ang tao nahimulag og nalayo sa Dios tungod na sa sala, sumala sa Isaiah 59:2. Apan gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak dinhi sa kalibutan aron nga ang taong nahimulag og nahilayo diha sa Dios siya mapabalik pag-usab diha sa tiilan sa Dios. Pamatian ragod ninyo kining gisgutan sumala sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 21 ngadto sa 23 ingon niini kaathag ang gipamulong niining bersikulo nga matud pa dinhi og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki og siya pangganganlan si Jesus kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawan gikan sa ilang mga sala. Kinsa ang moluwas? Relihiyon ba? Dili, si Kristo. Unya nag-ingon dinhi sa 22. Kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinagis propeta nga nag-ingon, tan-awa usa ka birhen magasamkon og mag-anak usa ka bata nga lalaki. Ug ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel, nga ang kahulugan mao kini ang Dios kauban kanato. So ingon ni katin-aw ang pamahayag kung unsa si Kristo. Siya ang Diyos, siya ang manluluwas. Ay aban natural. Ang tao maluwas pinagi kang Kristo o dili pinaagi sa ihang relihiyon. Sa unang mga panahon higala, ang kahigayunan nga gihatag sa Dios nga ang tao maluwas pinaagi unta sa arka. Mautoy hinungdan nga kung imong basahon sumala sa Henesis kapitulo 6, 5 ug 6, og nakita ni Jehova nga Dios ang pagkadautan sa tao sa yuta dako og ang mga pagpamalandong siyang kasing-kasing lunlon kadautan lamang gihapon. Kung imong basahon paingon ngadto 8, ang Dios nagbasol siya.
nang gibuhat niya ang tao ug nakapasubo kini sa iyang kasing-kasing. So ang Dios na ay kasing-kasing, so imposibleng matinuod ning mga doktrinang hinimo-himo lamang sa tao nga ang Dios walay unod ug walay bukog ang matuod nga Dios ug dili makita. Basta gyung butbuta ana gyud nga doktrinaha. Kay ang Dios dunay kasing-kasing, nasubo ang Dios na asa man na ibutang ng kasing-kasing kung way unod ug bukog ang matuod nga Dios ug dili makita. Kana mga pagtulon-an kana nga iya sa tao ug dili pagtulon-an nga naa gitudlo sa Biblia. Kung imong tan-aw dinhi, ang Dios nakahuna-una siya nga ang kalibutan iyang pagahukman pinaagi sa lunob sa tubig. Pero gisulti dinhi nag-ingon apan si Noe nakakaaplag og kahimuot sa mga mata ni Jehova. Tungod niini si Noe usa sa gipili sa Ginoo nga kinahanglan ang mga tawo sultihan ning Noe. Mauna magbuhat og arka kay ang kaluwasan pinaagi sa arka. Hinumdumin ninyo kana. Ikaduha, magbago og buhay ang tao. Ug imong makita baga nga si Noe dili basta-basta nga preacher, nga numan gipuno siya sa Dios sa espiritu sa kaalam. Kaso nga lang ang tao walay pagtagad ni adtong panahona, gibiay-biay hinuon gipanamastamasan si Noe sa halip nga siya tuhuan magbagong buhay, ang mga tao nagpabilin sa ilang pagkadautan. Nga kun imong tan-awon ang ilang mga pamatasan og kinaiya, sumala sa Mateo 24:37, 38-39, nga ang mga tao sa una nagasayaw, nagakaon, nagainom, nagapamalay, nagapangasawa og nagapamana. Mausab ni ang makita nato sa atong kapanahunan karon. Unya sila pag-abot sa lunop nangalaglag sila sa samang pag-agi ingon niini ang makita nimo sa kalibutan karon bisan asa ang pag-inom, pagsayaw o paghubog makita nimo kung sa una niabot ang lunop nga mao ni nadangatan aning mga tawanaa, mausab unya ang dangatan pag-abot na sa adlaw sa katapusan. Usap pag-abot sa lunop mga kaigsunan, ang mga tao gusto na gid untang mosulod sa arka, pero wa nagay panahon pa way kahigayunan alang kanila. Sa samang pagkaagi mga kaigsunan ko ug mga kaigalaan, ang mga tao karong panahona kay milabay naman ang paghukom pinaagi sa lunop sa tubig. Ang ihukom sa Dios karon niining kalibutan na dili na lunop sa tubig kundi pinaagi sa kalayo sa emperno. Ay aban natural, wala na sa Dios sugoa ang tao nga magbuhat pag-arka, wala. Kay aron siya maluwas niining paghukuma, kay sa ikaduhang higayon ang kalibutan iyang paghukman dili pinaagi sa lunop sa tubig kundi pinaagi sa kalayo. Pero sama sa unang panahon, sa wala pa ang paghukom pinaagi sa lunop sa tubig, ang mga tao gipawalihan una kang Noe. Sa samang pagkaagi sa bago sa Dios, kining kalibutan na hukman pinaagis kalayo, kinahanglan usa nga iwali ang maayong balita ug pawalihan ang mga tao. Sa gipamulong ni Kristo sumala sa Mateo 24:14, nagsulti si Kristo nag-ingon, og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan sa pagpamatod sa tanang katawhan, kanasuran ug pinulungan, og unya moabot na ang katapusan. Timan ihigala nga ang pag-abot sa katapusan unya sa kalibutan sa dinha nga ikawali na ang maayong balita ngadto sa tanang mga katawhan. Maoy hinungdan nga karong panahon na higala bisan pa sa mga kagubot ug mga kaguliyang sa mga panghitabo sa kalibutan, kini igsuon mga timailhan kini nga haduol na ang katapusan apan iwali una ang maayong balita ngadto sa tanang katawhan. Karon kung naminaw ka niini nga programa, dili ikalimod og dili ikalalis nga ikaw na abutan na sa maayong balita sa pulong sa Dios. Karon kung imong tan-awon unsa ning maayong balita, sumala sa gisgutan sa Roma kapitulo 1 bersikulo 16 matud pa ni San Pablo, no? Ang Roma una nga libro sa 14 ka mga libro nga gisulat ni Apostol Pablo. Ug unya matud pa niya sa Roma 1:16, kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maayong balita, kay kini mao ang gahom sa Dios sa tanan nga mga nagatuo, una sa tanan sa mga Hudiyo
o sa mga hintil usab. Timan ihigala nga ang pagwalis maing balita dili inubanan sa kaulaw kundi inubanan sa pagpamatuod og kasinsiro sa pagsulti kay ang maayong balita mao kana ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Busa higala sa diha nga nadungog og nabati mo ang pulong sa Dios, kinahanglan nga imo kana nga tuuhan kay matud pa ni San Pablo kay wala ko igakaulaw ang pagwali sa maing balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag-usa nga nagatuo. Ang matag-usa nga nagatuo, ikaw higala nga nagpatalinghog karon sa pulong sa Dios, nagtuo ba ikaw? Kung nagtuo ikaw diha sa Dios, ang pangutana, unsa man nga pagtuo aduna bay kauban nga kasuguan? Kay kung kanang pagtuo nimo walay kasuguan tungod sa pagpangwali sa mga pangulong, mga leader nga di na ta mosunod sa kasuguan kay iyaran sa mga Hudiyo didto ra na sa Israel, mga kaigsuonan hinumdumi pagtuo kana nga walay kasuguan og dili kanang pagtuo nga aduna kay kasiguruhan alang sa kaluwasan. Ngani sa diha nga nadungog nato kay ipawali man ang maing balita, sa dihang nadungog sa nato ang maing balita nag-ingon sa Marcos kapitulo 1 bersikulo 15 og nag-ingon ang panahon na ania na gayod og ang gingharian sa Dios haduol na paghinulsol kamo og tumuo kamo sa maayong balita. Ang gisulti dinhi sa diha nga nadungog nato ang maayong balita, paghinulsol kamo og tumuo kamo sa maayong balita. So ang unang himuon sa tao, kinahanglan siya maghinulsol. Unsa may buot ipasalbot ni ining maghinulsol. Sa termino na sa English gitawag ni repent. Unsa man ni buot ipasabot, mag-usab, magbag-o, ilha og dawatang nga ikaw nakasala ka, pangayo og pasaylo diha sa Ginoo. Ang Dios andam si Kristo sa pagpasaylo kanimo. Matud ba sa dihang nadungog nato ang maing balita, mutuo ta busa nga numan nga ato ning tuhuan tungod kay dinis maing balita matud bastang gibasa Roma 1:16 mao kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Ngani kung imong basahon tan-awa ra gud sa wala sa Buhat kapitulo 17 bersikulo 30 ug 31 ingon ni ini ang gisulti sa Buhat 17:30 ug 31 nag-ingon dinhi ang Dios wala lamang manumbaling sa maong mga panahon sa kaburong apan karon siya nagasugo sa tanang mga tao sa bisan diin sa paghinulsol. Busa ang tanan gisugo sa Dios bisan diin nga siya maghinulsol. Mauna ang gustos Ginoo, mauna ang giingo o gisugos Ginoo nga sa dinha nga nadungog og nabati nato ang pulong sa Dios, gikinahanglan ta nga maghinulsol. Nganuman kay kung wala ang paghinulsol, dili makita ang kabag-uhan o kausaban sa atong mga kinabuhi. Kusog lang tang mo angkon nga nabon aginta, pero ang atong gikinabuhian kaniadto karon maura gihapon. Kung sa una nagkinabuhi ka nga gilapas nimong napulo ka sugo, gilapas nimo ang pagkaon nga wa itugot sa Ginoong kaunon, gilapas nimo ang adlong igpapahulay, ang imong pagkinabuhi mauman lang sad gihapon, ang pangutana unsa man di ay ang imong gihinulsulan? Ha? Unsa man di ay ang imong paghunahuna nga nabon agin ka kay ang pulong bon agin na usab na bag-o. Unsa may nabag-o ug nausab nimo nga ang imong pagkinabuhi kaniadto ug karon mao man lang gid gihapon. Mao na nga sa adlaw sa katapusan daghan unya ang mga bigo nga giunahuna nilang silang mga luwas apan sa adlaw unya sa katapusan sumala sa Mateo 7:23 moingon ang Ginoo og unya ni adtong adlaw magaingon ako kanila pahawa kanako kamong mga mamuhat og dautan kay wa ko kamo igkaila. Hilabyang sakita taliwala sa ilang pagkamatinumanon kunuhay diha sa Ginoo, taliwala sa ilang pagtuo, pero sa mga mata sa Dios dautan sila. Ug sa adlaw sa katapusan gusto pud unta silang moangkon alang sa kaluwasan, pero unsaon ingnon sila sa Ginoo, pahawa kanako kamong mga mamuhat og dautan kay wala ko kamo igkaila. Unya karon ang ingon dinhi muna nga apan karon siya nagasugo sa tanang mga tao sa bisan diin sa paghinulsol.
tungod ni ana higala ipakita nga naghinulsol ka but pasabot na bag-o og nausab ka, pulos ka lang pamatuod nga nabag-o ka, nabon agin ka, pero og unsa ka kaniadto mao man lalang gighapon ka karon. Kung nagsupak ka kaniadto sa sugo sa Dios karon, nagsupak raman lagi gyud gihapon ka. Ngano man kay wa lagi ka na bag-o, wa ka na usab. Unya, wa ngano man wa ka maghinulsol. Pero paano bang agisugo sa Dios ang tanang mga tao bisan diin sa paghinulsol? Kung atong basahon sa 17:31 sa buhat, nagingon, kay siya nakatudlo na og adlaw. Mo ni isgutan na buhat 17:31, kay siya nakatudlo na og adlaw, kanus asubay sa katarungan ang kalibutan iyang pagahukman. Nganong gisugo sa Dios nga ang tao pawalihan, ang maayong balita iwalis tibuok kalibutan, nganong gisugo sa Dios nga ang tao maghinulsol, tungod kay ang Dios dunay natudlo nga adlaw nga kining kalibutan iyahang pagahukman. Kung kanusa man ang paghukom sa Dios niining kalibutan na, siya lamang ang bugtong nahibalo og nasayod mahitungod ni ana. Sama sa unang panahon gipawali kang Noe nga ang kalibutan pagahukman pinaagi sa lunop sa tubig, apan walay bisan kinsa kanila bisan pa si Noe nga nagwali nga nasayod kung kanusa ang paghukom sa lunop sa tubig. Sa samang pagkaagi tapos na ang paghukom pinaagi sa lunop sa tubig, ug nga tungod ni ana mga kaigsuonan ang ihukom pinaagi na kalayo, apan sa dili pa ang paghukom pinaagi sa kalayo ipawali una ang maayong balita. Sa nadunggan nimo ang maayong balita, ang tao maghinulsol ngano man tungod kay ang Dios nakatudlo na og adlaw, kanusa subay sa katarungan ang kalibutan iyahang pagahukman. Ang ihukom ba sa Dios tubig? No, kalayo na. Og nga tungod ni ana kanusa man di ay ang tao magkinabuhi alang sa kaluwasan. Kung atong basahon sumala sa ikaduhang Korinto kapitulo 6 bersikulo 2, nag-ingon dinhi, kay siya nagaingon, sa panahon nga gikahimutan ikaw akong gipatalinghugan, og sa adlaw sa kaluwasan ikaw akong gitabangan. Tandaan, dili ka mag-inusara sa diha nga magkinabuhi ka mahitungod sa kaluwasan, kay ngano man ang Dios anda mutabang kanimo. Sa panahon nga gikamutan ikaw akong gipatalinghugan, ug sa adlaw sa kaluwasan ikaw akong gitabangan. Mutabang ang Dios sa atong pagkinabuhi alang sa kaluwasan. Unya nag-ingon dinhi, tan-awa karon mauna ang adlaw nga gikahimutan, tan-awa karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. Unsa karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. Unta higala karon magkinabuhi kana sa kaluwasan, kay karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. Tandaan nato kana, kay unsaon pa man nimo unya sa pagkinabuhi sa imong kaluwasan kun patay ka na. Wa man ta kahibaw og asa kutob ang ato nga mga kinabuhi, wala ta masayod kun diin kutob ang mga adlaw nga gihatag sa Dios nato nining kinabuhi, apan sa dili pa moabot ang kinutuban sa imong kinabuhi, imo nang nadungog og nabati ang pulong sa Dios. Nag-ingon, tan-awa karon mauna ang adlaw sa kaluwasan, karon ka na unta magkinabuhi alang sa kaluwasan. Remember nga ang kaluwasan, this is free to give for us. Wala kinibayad, libre kani nga gihatag sa Dios alang kanato, pero gikinahanglan nga imo lang gyud nga kinabuhian. Sa samang pagkaagi gusto kang maabogado, doktor o engineer, pero dili ka mo-eskwela, dili gini mo makabot ang imong gihandom nga profesyon. Kay ngano man wa man ka mo eskwela, busa sa samang pagkaagi gusto kang maluwas, pero unsaon man nimo pagkaluwas, di nimo makabot ang kaluwasan kung wa ka karon magkinabuhi alang sa kaluwasan. Busa kung gikinahanglan mo man kining mga bahina, mga kaigsunan o kaigalaan, ang kaluwasan kinabuhii karon, kay gingon tan-awa karon mauna ang adlaw nga gikaymutan, tan-awa karon mauna ang adlaw sa kaluwasan.
Karon sa diha nga moabot na sama sa una natapos na mangyod ang mga adlaw sa pagwali sa ning Luis Maing Balita, miabot dayon ang lunop. Sa samang pagkaagi karon ikawali sad ang Maing Balita, moabot na usab unya ang paghukom sa Dios pinaagi sa kalayo. Busa gisultian ta matud pa tan-awa karon mauna ang adlaw nga gikaymutan, tan-awa karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. Kay karon mauman ang adlaw sa kaluwasan, karon usab kita magkinabuhi alang sa kaluwasan. Daghan sa mga tao karon nga sila mga nangamatay na. Unya wa kapangalagad sa Ginoo aron sila maluwas. Naasay mga tao sa pagkakaron maglisod na sad sila magkinabuhi sa ilang kaluwasan kay naana kanunay na lang naghigda diha sa ilang higdaanan, kanunay nagalingkod na lang sa wheelchair, maglisod na sila, dili na kapangalagad sa Ginoo kay baldado na, karon mintras baskog pa, karon mintras mahimo pa nato ang pagpangalagad sa Ginoo alang sa pagpahimot niya, mao kani ang panahon o kahigayunan nga unta atong alagaron ang Ginoo aron kita maluwas. Bus ang imong pangutana dire Brother Ricardo Francisco nga unsang relihiyon na nga ang unsa ning pangutanahan nimo nga sir sir permimi namati sa inyo mag-ask ko unsang nga relihiyon maluwas ang tao. Dili sa relihiyon ang tao maluwas, Brother Ricardo Francisco. Kung dili maluwas, ya pinaagi sa kang Kristo. Atong gisaysay na, gibatbat na nato sa unsa nga paagi nga ang tao maluwas. Karon, nag-ingon man sa atong gibasa, tan-awa karon mauna ang adlaw nga gikaymutan, tan-awa karon mauna ang adlaw sa kaluwasan. Sumala sa 2 Korinto kapitulo 6 bersikulo 2. Human unya niining adlaw sa kaluwasan, ang adlaw na pud sa Dios ang moabot ug unsay mga mapanghitabo ni anang panahona. Pamatii ang gihisgutan sumala sa 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 10 hangtod sa 12 nagingon, apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Kini siya illustrative or figurative speech man kay ang kawatan manggod mangawat nga dili na magpahibalo sa tag-iya siyang kawatan. Mausab ang pag-abot unya sa adlaw sa Ginoo sa magkawatan nga wa siya magpahibaw. Sama sa una miabot ang lunop nga wa niya pahibaw bisan pagani sinuoy wa kaybaw kanusa ang paglunop. Og unya ni gani ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Pag-abot nining panahon na unsay mangyari niining kalibutan na nagingon dinhi og unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok og ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa labing kainit og pagasunogon ang yuta og ang mga buhat nga ani-ani ini. Timan ni higala usa ka dako gyud kaayo nga makalilisang kining mga butangang nagakahitabo. Pila na katawo ang akong gikaistorya nga sigon sa ilang pagtuo o gituan ilang gibarugan nga sila mamili na sa mga dagkong building, mamili sila sa mga dagkong balay nga ni aning kalibutan na kay lagi ilang gihandom kana bang giingon, how can you live the paradise on earth? Kay kini kunong yuta himuong paraiso. Paano mahimong paraiso kini nga sigun sa atong gibasa nga mga wagtang uban sa dakong dinagok ug ang kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa labing kainit ug pagasunogon ang yuta ug ang mga buhat ni ang ania niini. Sa inyong pagunhaw na mahimo bang paraiso? Unya balihon ra dayon pagingon ay simbolikal man na. Ay kung simbolikal unsa may kahulugan? Kay simbolikal man ka. Ngani kung atong basahon dinhi sa 11 nag-ingon dinhi, sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon, kining mga butang sa kalibutan mga tunaw, sa kalayo, sa kainit. That's why nga ipawali ni Kristo may balita aron ang tao maluwas. Busa dawa ta may balita higala, pangalagad nas Ginoo karon aron ikaw mamaluwas. Nag-ingon sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon, pagkinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan o pagkadiyosnon. Duha lang kabutang ang gihisgutan dinhi, matud pa sanglit kining tanang mga butang nga pagatunawon man sa ingon, pagkinahanglanon gayo di ay. Remember,
pagkinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo diha sa pagkabalaan o pagkadiosnon. Unsay gikinahanglan? Ang pagkinabuhi diha sa pagkabalaan o pagkadiosnon. Pero papaano mahimo kang balaan? Papaano mahimo kang Dios nun nga padayon kagyapon hangtod karon nga imong gisupak ang kasuguan sa Dios? Unya maghuna-huna pagyud ka nga maluwas kas adlaw sa katapusan luyo sa imong pagkamasinupakon sa kasuguan sa Dios kay kunwari naa kay pagtuo kang Kristo, kanang pagtuo wa na kinahanglan na alang sa imong ikaluwas. Kinahanglan nga mutuo ka sa pagtuo nga gikinahanglan sa imong ikaluwas. Ang gisulti sa atong gibasa, sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon, pagkinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo diha sa pagkabalaan og pagkadiosnon. Higala ang pagkabalaan og ang pagkadiosnon lamang ang gikinahanglan sa tao aron siya makabaton sa kaingpitan sa kasiguruhan alang sa iyang kaluwasan. Kung atong basahon ang 12 nga nagingon nga magapaabot og magapadali sa pag-abot sa adlaw sa Dios nga tungod niini pagaduslitan o pagatunawon ang mga langit o ang kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. Nanunsaon man kuno niyo ni pagkahimong paraiso be nga matunaw maning yuta pinagis kalayo unya inyo landayon dalihan sa panguta sa katarungan simbolikal mana timan ihigala ang mga pagmahay unya sa adlaw sa katapusan managpamaak ug managpamahit kamo sa inyuhang mga dila sa inyong mga ngabil tungod kay inyong gipasulabi ang bakak ug sayop nga pagtulunan. Dawata ang pagtulunan sa kamatuoran nga gipasika dinhi sa balaang kasulatan. Busa brother Ricardo Francisco, unta ang mga butang nga imong nabati nakapaabli sa imong panghunahuna, dili diha sa relihiyon ang tao maluwas, kundi maluwas diha kang Kristo. Hinungdan nga ang tao gipawalihan sa maayong balita, nga kung ang tao mutuog mudawas maayong balita maghinulsol siya o kunya magkinabuhi siya alang sa kaluwasan, kay kining kalibutan na pagahukman dili sa lunop sa tubig, sa ikaduha kun dili pinaagi sa kalayo. Busa kun ang kaluwasan sa una arka, karon ang kaluwasan Kristo. O kay Kristo man ang kaluwasan, pag kinabuhi diha sa kaluwasan aron ikaw mamaluwas. Pag kinabuhi uban diha kang Kristo, kay sa atong gibasa, pag kinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo diha sa pagkabalaan o pagkadiosnon. Kini ang gikinahanglan nga magkinabuhi ta nga balaan og Dios nun. O nga tungod niya na higala ato untang himuon karon mintras buhi pata, ha? Mintras buhi pata. Well, sa dili pata mo tapos mga kaigsunan, di pa man apamay-gamay nga oras, ato usa ning basahon nini ang ato nga mga dinis sa atong viewers, no? Kanana ang ato ning basahon ni adinhi si brother okay niya si brother El Mudam Flores. Good evening John solo de karon. Yes brad Mudam, no, kay si brother Isaw gikinahanglan gyud na ay namatay dili Adventist pero ang tagtungod magpaserbisyo man sa Adventist. So tuas brother Isaw. Si brother Libby pod karon tuas Bohol kay kasal siyang pagumangkon, usa siya sa mga sponsor. Mao na nga karon sulot ta, pero salamat ngay naa mo wa gid ko mag-inusara gyud kay naaman mo na minaw. Karon ni pod si brother Edelberto Higante Sumalinog. Mayong gabi sa tanang naminaw sa maong programa Jesus is our hope, watching from Kabalawan, so good. Okay, maayong pagpaminaw diay. Salamat sa tanang mga taga Kabalawan nga naminaw karon sa ato nga programa. Well, mga higala, wala na tay lain pa nga nakita nga sa atong pinalangga nga mga viewers, padayon ta. Brother Ricardo, no? Brother Ricardo Francisco, imo nang nabati o nadungog kung unsa kahapsay ang pulong sa Dios nga ang tao maluwas dili pinaagi sa relihiyon kundi pinaagi kang Kristo. Mao na nga sa adlaw sa pagbalik unya ni Kristo, imong makita og mahanduraw kung unsa kining mga butanga.
Tan-awa ra gud sumala sa gisgutan sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 31 ngadto sa 34 ug kanang 41. Ingon niini ang gisultiyo nga sa pagbalik unya ni Kristo duha ra gyud ka tawo kapundok ang tawo. Dili kay parte naman ron daghanang relihiyon, Sabbath keeper o Sunday keepers, pero tan-awa kung nagkalain-lain ang mga relihiyon pero the same ang ilahang nga gibantayan Sunday. Kung imong basahon sa pagbalik ni Kristo dili lain-lain ang relihiyon. Ingon niyo gipasabot sa Biblia Mateo kapitulo 25 bersikulo 31 ngadto 34 ug 41 akong basahon nagingon. Og inigabot na sa anak sa tao diha sa iyang himaya ug sa tanang mga manulunda uban kaniya siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono ug sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran ug iyang pagalainon ang usa gikan sa usa maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Pansina mga higala nga sa pagbalik ni Kristo siya anaa lamang ibabaw sa mga panganod o gunya magalingkod siya sa iyang mahimayaong trono inubanan sa mga anghel sa langit sigon sa atong gibasa. Ug unya gihulagway dinhi nga si Kristo sama sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro ug mga kanding. Dili ni kanding o karniro nga inyong itugway-tugway sa inyong bakante, kundili nagpasabot kini siya sa matarong ug dautan. Sa pagbalik ni Kristo duha lang kapundok ang tao, karniro ug kanding, but pasabot matarong ug dautan. Mauna nga atong susihon karon kung asa ta nabilong, sa pundok ba sa mga matarong o pundok sa mga dautan. Ug kung atong basahon sa 33 og ang mga karniro, meaning ang mga matarong, og ang mga karniro iyang pagapinigon sa iyang tuo apan ang mga kanding sa iyang wala. Duha ra gyud karniro ug kanding, wala og tuo. Duha ka pundok ra ang taos panahon sa pagbalik ni Kristo. So dili kay lain-lain nga relihiyon nga ganing relihiyon na lain katong relihiyon na lain kana lain kini lain. No, sa atubangan sa Ginoo duha ra gyud kamatang karniro ug kanding, but pasabot matarong ug dautan. Ug unya ang mga matarong anha sa iyang tuo ug ang mga dautan anha sa iyang wala. O gunya unsay sitwasyon niining duha, pamatiis sa 34 nagingon, og ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo, umari kamo o mga dinaig sa akong amahan, panunda ninyo ang gingharian nga gitagana alang kanyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Wow na wow. Ingon ini katahom og kanindot sa mga tao nga mga matarong nga nagsunod diha sa kabubuton sa Ginoo, nagsunod sa kasuguan sa Ginoo, moingon ang hari nga mao si Kristo, umari kamo panunda ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Apan alang sa mga kanding o kung tundias ang wala, nag-ingon sa 41, unya ang hari magaingon kanila diha sa iyang wala. Pahawa gikan kanako kamong mga mamuhat, kamong mga tinunglo, ngadto sa kalayong walay pagkatapos nga gitagana alang sa yawa og sa iyang mga manulunda. Daw unsa unya kasakit niini sa adlaw sa katapusan nga mao kini dangatan sa usa ka tawo, di nagunahuna siya nga sa iyang pagtuog pagpangalagad siya maluwa siya, pero mabigo siya. Moingon ang Ginoo, pahawa kanako kamong mga tinunglo, siya gingnan niya mga dautan tudi siyang wala. Pangadto kamo sa kalayong walay pagkapalong nga gitagana sa yawa og sa iyang mga manulunda. Busa imong ikauban ang yawa uban sa mga manulunda sa yawa ding dapita didto sa kalayo sa impierno. Nganuman kay managsama mo ang yawa nga nagsupak sa kasuguan sa Ginoo. Ang yawa wala mo sunod, ang yawa misupak sa kasuguan sa Dios. Ikaw pod nangalagad mangkunta kay Kristo, apan imong gisupak ang kasuguan, mao'y hinungdan nga nahimo nimong kauban unya sa adlaw sa katapusan ang yawa uban siyang mga manulunda. Timan ang gipamulong ni Kristo sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 21, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo,
makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Busa bugtong lamang sukdanan, taksanan og timbangan nga ang tao siguro makaabot sa gingharian sa langit, pinaagi sa iyang pagtuman sa kabubuton sa manas langit. Tumana og unsay kabubuton sa Dios og unya mamaluwas ikaw. Higala daghang salamat sa imuhang pagpaminaw unya ni atay basahon niya si Maninay Gay Charis Lopez. Good evening Bro John og sa tanang listeners. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Okay, salamat Maninay. Charis Gay Lopez, Maninay, may gabi ninyong tanan diha. Well, mga higala, ako nga gipasalamatan ang inyong pagsunod o pagpaminaw sa atong programa o sa dili pa magampo o sa kita. Dalang tanan og makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Daghang salamat Ginoo sa kalampusan sa imong pulong. Tuguting nga magapanalangin ikaw sa tanang mga naminaw karon o unta giyahi sila sa pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo. Daghang salamat sa imong pagtubag sa among pag-ampo pagadawato namo kini tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong ubos nga higalag igsuon sa kanginan. Brother John dito magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth but it will never comfort you with a lie.